artista niya. Mga butang, gahigpit na akong gituuhan. Haloy mo eh. Mutuo ko nga bisag unsa kagamay sa litrato daghan kay kag mahinumduman ana nga panghitabo kay lagi daw let's capture moments into a piece of photograph. Mutuo ko nga karong panahona mas nagdugay pa ang probinsyano kaysa sa inyong relasyon. Og mutuo ko nga sa di pa mo panaw si Juan Ponce Enrile, buwag na dayon mo sa inyo ng uyab. Partida 94 ng edad ni Enrile, inyo kay 94 ka adlaw ra. Kay pa mo ngano? Kay pa mo ngano? Giatay ang char-char. Para na sa mga kids. Mas mobilib pa ko kung nganla na nimo og G2KEO. Dili ni character name sa Star Wars, pero getting to know each other ni. Ayun na agi ang char-char, kaya ang ending na dyan na maoy-maoy. Mutuo ko nga fuck Mandawi City Government for closing the Dependent Teenagers Eyeball Club sa Central. Like fuck ba? Dili na ko makakita og couple kissing each other publicly like fuck. Balik ka sa kilit-kilit. Pero bitaw sa walay pagdugay o paglangan ba, dawaton lang nato nga wa na jud mga butang nga makapalipay nato. Wala nay sentral. Nakita. Wala nay kamo. Nanay nagmugna na sila. Wala na ang fan page nga 01 cake. Ug mas labaw sa tanan. Wala pa jud na humanang probinsyano. Unon ka semestre ng nilabay, wala gyapon namatay si Dalisay. Fuck that istoryang hinubog. I'd rather tell her the truth kaysa huwaton pa na akong hilis ang akong atay o gatuyok-tuyok na akong pananaw aron na istorya lang na akong niyag diretsyo ang akong tinuod nga gibati. Mutupod ko na mas active pa ang bulkang mayon kaysa sa inyong love life. Mutuo ko sa kadainom nga mahitabo kung manghubog na gani, manggawas na yung mga political analyst, mga major in English, mga libak-libak o tinghungaw sa mga sikreto. Ug labaw sa tanan kani
Gawas dayo ng mga sakit-sakit nga. Parehas lang, di na dayo makadungog kung ting-amot na. Mutuo ko! Nasakit jud sa dughan nga di ta masuklian og piso sa jeep. Kay murag bilyones na jud ang mauli na to. Mutuo ko nga kanang gwapo yung gipuli nako. Gwapo yung gipuli nako. Nya isuroy pudunta niya ang laki sa Park Mall ba. Kabaw mo nga no? Kiro. Total mo rin ito sa kiro. O kundi sa safari baron, total animal dito sa naong. Mutuo ko. Namura kag artista, inigdayon ni Mugsod sa Larsyan. Kay kagubtan dyan kag maayo. Ano mo ma'am, sir? Ma'am, sir. So you got the joke. Mutuo ko. Kanay power si Mayor Osmeña. Kay natoy usa ka estudyante nga ni comment sa post ni Mayor. Kung malike ni Mayor ni pasar ko sa tanan subjects nako karon nga sen. Ug pila ka buwang nilabay na bagsak ang mga estudyante. Power. Gusto niyo ba na ng probinsyano bars? Gusto dili. Hindi na aram din. Usara jud ka tao akong nailhan. Sa tibuok kinabuhi nga makatigi ang kinabuhi ni Jesus. Si Cardo Dalisay. Di jud madutlan og kamatayon ang giatay. Mutuo ko nga mas buwisit si Don Emilio kaysa ni Julio Argente. Viva Argente! Viva Kitsinyo! Pero bitaw, balik ta. Mutuo ko nga dili nato ika-proud ang kanta nga si Buana. Kung gisyot man gani dahil ni gawas sa nasod. Where's the Cebuano culture? Mutuo ko nga ang pinakadako nga dance studio sa Sugbo kay ang Plaza Independencia. Mutuo ko nga tungod sa traffic ang biyahe gikan Capitol padong Ayala kay moratag ni biyahe Cebu to Manila. 1.5 hour later. Pero mutuo ko nga dili traffic ang tawag kung nag-red light rang traffic lights. Mutuo ko nga ang gugmaray makasulbad sa tanang problema. Moro gid tay makasulbad. Maong jay. Irote kang problema be. Mutuo ko na kung grabe na jud kalala ng sakit di mo sa imong batasan, ayon na lang tumarog MX3 capsule kay di na jud na mausab imong kinaiya. Mutuo ko nga muratag Facebook notification sa mga mata sa mangutangay. Kay mahinumduman na ta nila kung ma-notify na silang utok ang atong pangan. Mutuo ko nga mura nagligid atong kinaiya. Dunay nipis kay hilis og napoy baga. Fuck what people think about me. Dili ko sa ka photo editor nga daghat filter aron mausab lang ang inyong pananaw sa ako. Mutuo ko nga kung ikaw may bata pa may taning nimong kinabuhi, ang word ra jud na salamat ang tinuod niya. Wow, magic. Mutuo ko
No, daghan kayo gituuhan guys, sorry kayo. Murag balik sa gatos ni kapit. Muto ko, mas lami pa ang tsokolanay kaysa tutok ni mo makalanay. Pero bitaw, magpasalamat ko sa akong ginikanan kay gipadako ko nilang tarong. Anya, pasalamat sa ko ba nga white town na sa ilang anak adto sa Grand Eyeball sa Calmados de Cebu. ug Hypebeast Philippines. Pero mutuo ko nga sa tapok sa barkada diha gid na itabo ang di makalimtang kabuang. Amen. Mutuo ko nga kung ikatulo na ni natong pagkitaay nga wa tuyo asus jay. Sus jay. Matay tadhana siguro tang duha. Ya, coffee ta. Pero mutuo ko nga lami ang kape. Pero lami jud ang impe. Diba? Wa sila relate rin sa inumay rin mo tanan na. Mutuo ko nga 01K ang pinaka-adventurous nga jeep sa Cebu. Liman ka lang sa kalayo sa imong biyahe gikan na Star padung Park Mall. Ako ra nagsuroy-suroy sugbo ka. Mutuo ko nga bisag unsa kasaba sa venue karon iyang backpack ug syagit ug gyapon ang akong gipangita kay wag siya direct. Mutuo ko nga piste giatay putang ina ang klase nga alas 7 sa buntag. Wala na justisyang ihatag sa mga nocturnal nga mga tao sama nako. Mutuo ko bisag iyarok pa na nimo ang usa ka galon nga Lux White capsule. Kung lakom na kag batasan, lakom na gid na. Pero mutuo ko nga kung palito ni mo tanan product nako, napay mga 50% chance na mabuti. Mutuo ko nga mas open-minded pa ang mga nag-networking kaysa sa mga taong sigsimba kada Domingo. Kanagana na man. Oferan pagkakpang pagwapo, bukan kayo. Isa ra din yung kamot bay kung wajud mo na ka cyberbully ni Sanderford. Sa Instagram, sa Facebook, sa Twitter. Wow, naka-cyberbully mo niya. Sa wala jud naka-cyberbully niya, saludo ko sa inyo. Mutuo ko nga inigagi ni mo sa JY kay kwarta na yun ang tanaw ni mo sa mga habal-habal driver. Bisig di ka magtog Temple of Leia, si Rao alasundo ni mong jeep mo, kapyot pa. Mutuo ko nga ang mga taong mangutanak unsay trabaho nimo. Kaya ang mga klase nga tao nga nagkwenta na daan kung pila ka respeto ilang ikanid nimo. Mutuo ko nga tres ra gid atong pangandoy sa atong card. Pero anong lisod na yun siya sa kabuton. Kay mutuopod ko nga murtag mga puppets o ang eskwelahan ng puppeteers. Ilang duwa-duwa ng atong gustong makabot hangtod sa mambutol ang mga pising nga ilang gihikot sa atong mga utok. Mutuo ko nga sud sa university mas bugat pa og silot ug labing makasasaka kung nasakpan kang nangopya sa exam kaysa sa nanghikap ka sa tutoy ni crush. Mutuo ko nga di jud lalim mag-move on kang ex. Di jud sa lalim. Pero mas di jud lalim ang magtuon kag ingon ani ka baga nga page
gabi hangtod kadlawon nya himan-himan ang mag-expect ka nga mong gawas tanan gitun-an pero wow mali ra day tanan. Pag mag-expect ni X. Mutuo ko. Pagpasikat sa social media makapalaos pod sa dignidad. Mutuo ko. Yang pagigrelasyon karon kay usa na lang ka cheap fashion statement para sa mga kabatan-onan. Pwede na kayo himong peke nga sa kataghan ng peke nga feelings lisod na pud tuohan kung asay original. Ininta ng sugaa eh. Yate. Mutuo ko. Nga musika ra jud ang makapakalma sa naggubot nga huna-huna. Mutuo ko nga ang tingog ra ni Moira de la Torre ang makapatuo sa ako nga abunda jud ang Ginoo. Mutuo ko nga ang bandang Codaline ra jud ang makapahinumdum kung unsa ko kamalipayon nga naa pa siya nako. Thank you, that would be all. So, wow. This is one of the best audience I had here in Coffee Prince. Thank you so much. And